Pagampo sa panahon sa trahedya. Maluluyong Diyos, amahan namong tanan. Palihog sudunga ang imong mga binuhat nga nag-antos sa mga trahedyang nahiaguman. Gikan sa kamatayon, sa mga mahal sa kinabuhi, sa mga higala. Gikan usab sa mga kalamidad, gikan sa mga sunog, linog, baha, bagyo, ug mga pagpanghasi sa mga taong adunay daotang tumong kanila. Panalipdi kami, amahan, gikan sa mga kadaot ug disgrasya. Hinaot agakon mo kami gikan sa kalisod ngadto sa kalinaw. Hatagan mo kami og lig-ong pagbarog gikan sa pagkahugno. Ilikay mo kami sa mga sakit, sa mga pagpandaot. Hinaot, panalipdan mo kami sa mga taong adunay daotang tumong kanamo. Panalipdi usab kami gikan sa mga kalamidad ug disgrasya nga magdala kanamo sa kamatayon ug pagkadaot sa among mga panginabuhian. Gitugyan namong tanan kanimo, amahan. Palihog uban ni kami. Uban ni matag tawo ug matag pamilya nga nahusubo sa kasamtangan. Hagakon mo sila, Ginoo, gikan sa kaguulog kawadon ngadto sa kinabuhing adunay kalingkawasan ug kaharuhay. Salamat sa imong way puas nga pagtabang ug pagmahal kanamo. Giampo ko nga dunggon mo kaming tanan. Amen.